Naanami sa Taipei main station. Guys, mga to na po may shilin. Ato mi sa shilin. Ambot kung sa ang pagbasa, basta kay shilin. Kasawaan ta diri sige. Okay. Amo sa ko nang ipa-close. So this time, murag di siya ang ganahan na naami sa duol, mo nang hinahinay. So mo duol na pud mi. Wala din na sa obligation doon. Oh, diba? Ato mi sa kuan mo ato mi og National Palace Museum. So based on our guide, mo ato ko nang kasabaan mi. Dara, ning siya. Kapatid. Dara. Naman siya night market diri ah. So namin night market diri. So kami, asa namin dapita ron. I am here. Okay na. Wala ni nasubraan og ka-filter sa video. Joke lang. Guys, naglalis kami sa among plating. Kaya naglibog kami sa among plating. Ano din parehang plating. Nga parehan naman yung arian. So, padong nami sa Chili Night Market. So, like cool. Kung murag mo, padong na dyan nga. Padong namin nga to kay. Guys, actually, no? Igutom namin. As per research, safety ramang kuno ang Taiwan. Very safety. Pero, thou shall not confiance. Asa? Musunod na sa Agos Market kay Adto. Ito? Musunod na sa Agos ng mga tao. Ang sila pa doon. Pasensya na ko sa among nawang na mga oily. Pasensya na ko sa among na mga oily kay ikapoy may post kanina. So guys, we'll be back later when we arrive na sa Chili Night Market. Bye-bye! Dagan, dali! So, sagot na may lakaw-lakaw. Say na ada ring napita. What's in here? Say na gininyahan guys. Say lang gininyahan. Say lang gininyahan. Milk tea! May gulay! Alapat tayo kang kita namin. Say naman ka mag-milk. Mukurkurok. Mukurkurok na po ni. Oreo? Ano ka man na? Sweet potato cheese ball. Huh? Wow! Kapatid mo kanita ani. Nagko! Na-dragon fruit. Hala, ang bis. Paging ako ah. How much is this? 100. Okay. Guys, hala nami. Gusto mo na ta? Snack kami ni. Let's try the must try in Taiwan. Xiaolong bao. Xiaolong.
Ay, sige. So guys, ito na nga. Pagod na si Madam. Ito na nga. Napagod na gini guys. Kagabihan ka guys. Guys, ako na naman tani guys. Sakit na mong hawak. Oh, so nagawa kami sa among go. Sa maonin ni. Wala namang may pasaylo ko. Matalas na yung malingkuran ko. Every chance, take the opportunity. Lingkod yun, lingkod. O, kani, o, naidako kayong building. Wamik ni bounce na yun. O, na niya mong, Panasonic di ay. O, na niya mong landmark. Panasonic. O, na itong landmark. O, dealing. Uy, ito na kapatid, ito na. Ato sa mi, mutabok sa mi, guys. Mutabok sa mi. Second day in Taiwan. We were riding down the hill. Nana po may karon sa place. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances color. So guys, we are now here in Chun. Street. This is Taipei University. So we're going now to Hi. Kind of hot here. So take off all your clothes. So ato na mi sa guys ha. Kung ato mi sa office of the president. We're gonna meet the president. Magkuan ni sa tawag ina ng bigay pugay. Sana ano bang spell? Sana ay basta magbigay pugay sa presidente. Pero di ko sure kay Domingo man ron close. Pero gihuwat di sa president text siya na. Naparod sa gate. Nagbarog jud as in nagbarog siya sa gate. Sige! So guys, good morning. Alas 6 mining mata. Ay, nga ano ha. Alas 6 mining mata para kuno alas 7. Mula ka na mi. So naabta na mi hapit og alas 8. Kay nag-change outfit na po. Pero at least di na mi half day. Grabe gahapon no. So among pagkaon, nagbawal mig noodles gigas Pilipinas. Oh, agapon kay sa sangon. Pero ako kag-gets. Nasin cup noodles. Mao day ni among room, guys. It's our room. Cute and comfy room. Yeah. Clean, comfy. Walang surot. Wala kaming napi-feel na mga kati-kati. Limpyo ang kasilyas. Yeah. Nindot ang tubig, nindot ang CR, wala na Nindot siya ang problema. tubig. Among aircon, among gi-off, kay gitugnaw me. So guys, makana ni karon ang among mga ganap. Aming ganap, dami ay nagsakay-sakay na mi og sakit na kusang kauman og kay gidagat na. Ako ba ako ko gidagat. Pag-irog-irog man yun. Adong man sa yel.
Say hi. Okay, 1, 2, 3, let go. Yeah, let go. For watching, please hit like and subscribe.